ako makita ko mga tawa. Ayaw na bati-bati ay mong naong pre, panay sila mga tawa. Sabi niya ay bati-bati ah. Ipo ka nga bati nilidaan hilak na biwa. Action! Sige na! Pagkapay sa kinabuhi. Namatay akong asawa. Ugwa malami uli sa mong buktong kugwapo. Unyara! Musuh na ka ato! Asam tayo mong ex? Wala. Nangita ko diri kay... Daray. Ang kana, nag-picture din mo! Ah. Sige, balik! Ay, ang bako yung sapatos sa sikong hilak-hilak pre. So na ka! Larga! Pagkapay sa kinabuhi. Namatay akong asawa. Ugwa malami uli sa mong buktong ugwapong anak. Picture na. Sod na! Huwag ka paano magaling na? Hindi na kayo. Hoy! Unyara! Ang panggal niya sa bago. Sod na ka! Niluon na ka! Ganina ra! Nakapicture magaling ko si mong ex! Para di ko niya kalintan! Pagpagod! Sod na ka! Kay kapoy kay hilak diri. Alagaway na. Oh, sige! Larga na! Nen, ang pako yung tikaron. Lagay tinoon na ni! Pagkapay sa kinabuhi. Namatay akong asawa. Ugwa malami uli sa mong buktong ugwapong anak. Papa! Ano? Lagi ako mga isuon! Ano? Ba! Di na ako kasaka ba? Tikang ni. Ang sabi lagi! Wala naman niya itong pala! Sa nagsisi tagaliw. Ganun di pauli ka? Ipauli ko ba? Gimingaw na ko niyo duhang mama. Gimingaw! Oo. Tiin ka sa oras kaya nang inahangilan mo sa mga atensyon. Di ano ko ay. Ba! Pasaylo ako ba? Pasaylo! Yeah! Awahin na yung pasaylo. Imo kong ipangayas ba? Ako mo pabaw ni kwarta. Pili di ka ba pasaylo? Ano man ba? Pili lang limang imong gibuhat. Pa! Pa! Ako kasi matuktik pa. Ayaw na happy lang ako. Makahilo man. Maluhin taon ka ba? Asa si mama? Pakita ako. Patay lang imong inahan. Patay na si mama. Anong namatay na si mama? Patay lang imong inahan. Mama! Namatay ka na sa kabawas tik-tik. Papa! Papa! Asa nung patay na was ni Mama? Suko nga ang patay lawas. Asa? Nasa sala. Tingin ba dapat tingin mahuat tik-tik. Mama! Mau siguro mamatay si Mama! Wala lang mo sa screen. Patuloy ang tahon pa. Ma! Bangon di ako kayo magpatuloy ng Papa ako na. Kalapin yung mahuat ni Mama. Suko nga ang patay lawas yung inahan. Asa na si Mama? Nasa sala. Nasa sala? Oo. Wa patay sala dre. Nagpagina lang. Oh, sige. Ay, mabalik ko dito. Suko nga. Asa na si Mama? Mama! Mama! Sabi, suon ako ba? Nanatlaw ako ng mot. Pero sokot niya. Pinoy! Abi na mao. Oh, kanang luyo, kanang luyo. Asam rin siya lagi ay.
Ma, bangun ba? Ma, bangun! Bangun ba? Magpatuloy na si Papa Ugma, ma! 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 Pa! Pa! Tabang pa! Ano na? Pa! Ano na, oy? Tabang pa! Ano lagi? Si Papa, hinayungan na niya ako mga igsoon! Awe, pakpak pa iksuna. Ha? Awe. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.